Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong iyampo ang kaayuhan sa mga masakiton sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, sakit sa lawas ug sa kalag. O kiniuntang panagbangi karon sa mga leader sa atong mga nasod sa kalibutan, masulbad unta pinaagi sa pagpaubos o pagpasayloay sa usag-usa. Ato sang iyampo nga kining nagpadayon karon nga kalihukan sa atong pagsaulog sa pista ni Santo Niño sa atong Archdiocese sa Sugbo, pinanguluhan sa atong mga Agustinong kaparian sa Basilica del Santo Niño sa Cebu. Hatagan untag maayong panahon aron nga magmalampuson ang mga kalihukan ug musangpot unta sa paglambo sa pagtuo, dili na hinuon mulambo ang pag-indigay ug ang panag-away. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug lig-una kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makapahulay uban kaniya, matnguna nato nga dili mapakyas ang atong pagsulod sa maong pahulay. Kaysama kanila, nakadungog kita sa maayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga nadungog nila, tungod kay wala man sila mutuo niini. Busa, kita nga mituo, misulod na sa pahulay uban sa Dios. Sumala sa iyang giingon, napungot ako og nanumpa, nga dili gayud sila makasulod og makapahulay uban kanako. Gisulti kini niya, bisan ko nahuman na niya ang tanan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kaysa usa ka bahin sa kasulatan, gihisgutan ang ikapitong adlaw, mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon, nga dili gayud sila makasulod og makapahulay uban kaniya. Busa, maninguha kita pagsulod aron pagpahulay uban sa Dios, aron walay usa kanato nga mapakyas pagsulod tungod sa pagka-masupilon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ayaw paghikalimti ang mga buhat
sa Ginoo. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang tanan nga among hidunggan o hibaluan o gisugilon kanamo sa among mga katigulangan. Among isang yaw ngadto sa kaliwat nga umaabot. Ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Aron mo tindog usab sila ug magtug-an sa ilang mga anak. Nga angay sila nga magbutang sa ilang paglaom diha sa Dios. Ug dili sila malimot sa mga buhat sa Ginoo sa Dios, kun dili magamping sa iyang mga sugo. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ug dili sila magpakasama sa ilang mga katigulangan. Usa ka kaliwat nga masalaypon ug masukulon. Usa ka kaliwat nga mabalhinon ug kasing-kasing. Wala magmatinumanon ang iyang espiritu ngadto sa Dios. Ayaw paghikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum o gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tao ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang nagwali sa maayong balita
may nangabot nga nagdala og usa ka paralitiko nga giyayungan og 4 ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayod ni Hesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto ug nakaingon sa ilang kaugalingon nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Hesus ang ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila, "Nganong naghuna-huna man kamo sa ingon? Hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw? Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidaig nila ang Dios. Sila miingon, "Sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Tingali ang gidaghanon sa tao nga nagpunsisok sa balay ni Hesus. Wala ras ikanapong bahin sa mga tao karon nga nagpunsisok didto sa basilika. Werting daghanang tao. Unsa may giadtos mga tao didto, pulos gyud pagpangayo og grasya. Ngayo og grasya. Kamusad luag man kay ta dinhi, unsa man sa inyong gipangayo? Ha? Unsa inyong gipangayo? Grasya, disgrasya. O grasya gihapon, nya hain ganitong murag kusog-kusog ang grasya adto sa tamo punsisok kay ngita am ta grasya. Karon sang buntaga, misa sa ron dito sa Kapilinya di Fatima, kada man na 13 sa buwan. Daghan sang tao ron dito. Una ngayo gyapon grasya. Kinsa man ninyo dinhi ang nangayo sa Ginoo nga mahimo kang tuburan sa grasya. Tasa kamot. Nya nipalit na mog slat. Kay usa sa mga grasya nga moabot nato kana mang kwarta, nyag mangayo kas Ginoo ana mahimo dayon kang tuburan sa grasya. Ang 4 ka tawo nga nagyayong sa masakiton nga paralitiko nga gihisgutan sa atong ebanghelyo, dili to sila Ginoo, pero nahimo silang tuburan sa grasya kay silang 4 nagkahiusa nga ato gining ipaduol kining masakiton, ipaduol tanis Ginoo. Nya kay di naman kaagis pultahan, huot man kayo. Murag Santo Niño ba? Nga nata. Madara mag-ukab ang atop sa balay. Niadto sila sa babaw, giukab nila, giguba nila ang balay ni Hesus. Balay man tong Hesus nga gipuy-an, giukab nila ug didto gitunton ang paralitiko aron maduol Dios Ginoo. Pasabot nihimo sila og sala aron lang maduol ni Hesus. Di na sala nga gub-o nimo ang imong balay sa imong isig katawo.
Sala na dili. Sala oy. Sala gina. Mao mambitaw na kanang kawatan, mulungkab sa imong balay, muguba sa imong bintana, ikadakop ana kulatahon dayon. Pero lahi man ang Ginoo. Bisan pag sa mata sa tao sala ang pagdagmal sa mga butang sa imong isig ka tao, pero kung bungas pagtuo nga maora ng paagiha nga maduol kas Ginoo, ang tan-aw ni Hesus mao ang kadako sa pagtuo. Oh. Kamong mga asawa, andam ba mong muguba sa balay sa kabit sa inyong bana aron lang mo maduol nilang duha? Ha? Dili no. Silaban ko ng balaya pa rin, sunog dahil latanan. Ayaw, og di gyud og ilak ang pultahan, guba ang bintana. Nya musod ka dito aron maduol kanila. Ana no. Saban, okay mo ana. Wa mo klaro. Kana bang pagpaduol sa Ginoo? Unsa may makapaduol nato sa Ginoo gyud kanang makapasuod gyud nato niya nga kinahanglang muguba gitag mga structures, either physical or material structures or spiritual structures. Kana gyung pagpasaylo, forgiveness. Kay og musugod gani kag ingon, I forgive you, ang pasabot ana imong giguba ang imong standard. Ikaw ba? Nakay standard ron pananglitan nga kinahanglang di gyud mangabit imong bana. Nya kay nangabit man, gub-an ang imong standard. Aron imong madawat ang imong bana. No? Ang tutok ba mo nako? Muna si Jesus, standard man na nga naiatop ang balay. Standard na eh. Pero nitugot siya nga maguba aron ma-accommodate niya ang usa ka paralitiko. Kani magong sala mga igsoon, kadang sala ba gitawag na nato sa atong doktrina sa moral theology o ang laingan sa sala ba spiritual paralysis. Kung makasa na gani ang tao, maparalyze na siya. Tanawa ng taong makasala sa kalagot. Kadang lagot ka ba sa usa ka tao, ang imong baba muungot, paralyzed na, din aka magtingog. Bantay mo na? Awa mo kabantay. Mutingog pa day ka kung naglagot ka. Oy, tanawa ng paralyzed. Nawa, di ba muungot sa nang baba, muagas na lagod ang laway, di na gina siya kasagang kay ang iyang baba di naman kalihok. Mausa na, nilingi ako no imong tupad. Pangutan Asya na, wapa ka maparalyze. Wapa, pangutan na. Tanawa, di ba, wa mo tingog. Oh, mga paralyze na mo. Unsa man ang salaa? Sala sa garbo. Unsa man ang garbo? Kanang di ka mo sunod suguon. Daghan kayo ninyo ningon, sige palingi-lingi dia. Uy, sige palingi-lingi dia. Tagaan ta mo second chance be. Ayuhan ang inyong paralysis. Okay, lingi. Lingi ay mong tupad. Lingi nilingi. Dili paralyze. Kaya kanang paralyze di naman sa nakalingi. Yung palingo tuyok na nga rin, lisod kayo. Kanang wa mulingi iguli sa inyo maparalyze gyud mo. Garbo na, garbo. Kusog na patikig ay ba kana magarbo? Haod kayo. Mga daghan kay ro mga paralyzed nga tuwa sa Santo Niño gasigig isas kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba pero tulo na katuig wa mo tagad sa iyang ugangan. Wa mo tagad siyang umagad, wa mo tagad siyang silingan, pero sige ingon kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Hoy, ayuhan ang inyong paralyze. Unsaon man, pagpasayloay kamo, mo nang gitudloan ta ni Kristo, pasaylua ang imong isig katao, kapituan, kapito. 77 times or 70 times 7. Bisag asa ka na mo pili.
basta pasaylua ang imong isig katao, maunay makaayo sa paralysis. Maayo ang physical o ang spiritual paralysis through forgiveness. Muna si Kristo paghatag niya healing sa kaning paralitiko, giuna niya pagsulti, gipasaylo na ang imong mga sala. Unsa mang salaa ang unang ipasaylo ni Kristo? Ang pagguba sa atop. Basta mo guba kas imong atop, basta aron lang ka makapasaylo, makaduol sa Ginoo, kana pasayloon din nas Ginoo. Usama na ka para nato inhustisya. Kana bitang naimangawat sa imong balay, nya imong higugmaon ang kawatan, muingon man gidayon na ang balaod nato dinis kalibutan, ayaw na, mag-anad. Di ba? No? Yes or no? Yes. Mo na yung mga yawanon. Kay, mo man gina ang standards kalibutan. Pero tanawa si Jesus, unsa iyang gisugo, kung dunay mangawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Kanus amang kadili mo bawi, kung imong pasayloon ang kawatan. Ngayon sa may mahitabo sa kawatan kung imong pasayloon, mo balik siya sa inyong balay. Mo balik siya aron magpasalamat nimo. Mawa na ang iyang pagka-spiritual paralysis, nga iyag yung timingon nga makatuog ka or wa kas balay aron di siya katagad nimo, kay ang iyang tumong maura gyud ang imong butang nga iyang ikabaligya or iyang magamit. Pero inig-abot na sa panahon nga nakatagamtam siya sa imong pasaylo, sa dihang nasakpan siya, kulataho na unta sa nakasakop, sir, ayaw nagkulataha, dong, gipasaylo na tikadong. Pwede radyo kag magbalik-balik sa balay, magstorya tagon sa imong ikinahanglan. Awa, di ba muhilak ng kawatan, o mugakos na nimo. Dungan ang pagkuot sa imong pitaka. Ana man ang kawatan, abtik man kayo nilag kamot. Pero imo lang silang pasayloon. Ang sa may mahitabo, mahurot ang imong mga kaptangan. Ila maginang kwaon. Kay kawatan ko na. Nya mag-uol ba kag mahurot ang tanan? Pareha ni Jesus, sige kaguba iyang atop. Nya mag-uol ba gud si Jesus na maguba ang iyang balay? Ingon man gani siya, biyai ang inyong balay. Ingon man gani siya, ibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa kabos aron makaangkon kas gingharias langit. Di mag-uol ka nga nahurot imong butang, dili. Maanam na gid hinuon kag kalipay, ngano man nag-anam na kag kaduol sa Ginoo. Anong mura mamugsubo kay naong? Sa unang pagbasa, unsa may gihisgutan sa unang pagbasa, niingon diri, samtang ang Dios nagpadayon sa pag-andam sa iyang pahulayanan para natong tanan, pero niingon siya, matnguna nato nga dili mapakyas ang atong pagsulod sa maong pahulayanan. Unsa may babag sa pagsulod? Ang sala. Ang sala. Matngunan muna nga matod pa diri, way problema sa Ginoo, kay gasige man siya andam sa pultahan sa langit para musuod ta, pero ang problema di ay naa nato kun di bata magdanghag. Muna niingon diri nga daghan ang gisaaran niya sa maayong balita, nakadungog sad pero wa kasulod. Unsa may rason nganong napakya sila sa pagsulod? Tungod sa ilang pagkamasupilon. Masupilon. Kana bang mo reklamo kita sa pamaagis Ginoo? Beko na be, osbo na ko mong pangutana. Kinsa dinhi ang mupasaylo og kapito sa mga taong nakasaha ninyo? Taas ang kamot. Maayo. Congratulations. Pero naiuban nga ana lang yan. So kung mangabit ang imong asawa o tulo ka laki, pasayloon gyapon o dili? Tubag mga laki.
Babae man ni tubag. Kanang laki ba kay asawa man. Sige, ganahan man yung mumutubag. Kung mangabit ang imong bana kanapo na nangabit, pasayloon gyapon dili. Kasukan dili. Kasukan. Pasayloon kasukan din na. Imo ganin pasayloon di jud ka masuko. Mga yawan-on mo eh. Hay may sayon ayuhon ang spiritual paralysis o ang physical paralysis. Hay man. Si Jesus atong ibanghilyo niingon siya, hain may masayon ang pagpasaylo o ang pag-ayo aning paralitiko. Hay may sayon. Mas sayon ang pagpasaylo. It takes only your firm decision. Inigingon nimo, I forgive you, humana. Pero ang paralyzed, kinahanglan pa kag therapy, kinahanglan pa ka muadtog ospital, gasto pa ka istanan, naapay mga laboratory. Sa laboratory palandaan, di nakahapit ka afford. Kana lang mo anhi dinis ato, ini kadawat nako sa suwat, pader, nagkinahanglan unta kog kwarta para sa MRI. Naku na, kamahal ani. Kaya ang akong lula, nadakdak, unya di nakabarog, i-MRI. Ako sa una-una, sagdi na lang nagmamatay. Lisod kanang gastuan mo ang physical nga kuan, pero pagpasaylo, wagi gastong kwarta. Wag yun. Nya di sad mahurot ang imong gugma. Sige ra kag desisyon. Muna nga ningos Kristo, why limit? Why limit? 70 times 7. Total di man na mahurot ang imong desisyon. Magsige ra man nagbalik-balik. Sayon ra kay nahimon, pero sige atake imong anak, sige atake imong bana, sige ka gasto, mahurot mo na imong kwarta, lisod kay nastadan. Unaha lang ang pagpasaylo. Imong bana na paralyze kay tungod sa siging kaos litson, di gyud mo patuok kaon gyud maayo, taas na kayog dugo, hantod na paralyze, ingna lang dong gipasaylo na nako ang imong sala. Sa dadako sa ospital, wa tay kwarta, gipasaylo na nako ang imong sala. No? Siguro ko nga gipasaylo na sa nas Ginoo ang imong pagsigig kaon nga wa gyud limit. Nihubag ang atay kay siging inom kay pit senior hala inom hubag atay ingna den dong ako nang gipasaylo ang imong mga sala day dadataon ko sa ospital siya gipasaylo na nako ang imong sala no ya wa man kay kwarta pasaylo ala nang sala imo nang gakson aog ba wa na lungo na bilaran na tog kadiyot human ilubong dayon. Nagpasaylo ay naman mo. Asa mo to siya padong? Sa pahulayanan ni Kristo o sa impyerno? Pahulayanan ni Kristo. So ayaw na lang gasto kwarta. Ipalit na lang nagslat ang inyong igasto. Aron makapahuway sa taning atong sigig baligyag slat, no? Nay, atong halin gahapon, dako-dako na biya. Niabot na ang atong dopes, ang atong halin og 17,107 kaslats. Pakpak. Nya sa ato sang SNJP or Santo Niño's Joyful Power niabot na sa 1,633 ang atong slots nga nahalin. Pakpak yapon. Ayaw na lang mo gasto ang inyong mga masakiton o kwarta. Ipalit nila nagslot aron ang Ginoo nay moayo ana. Kung di na maayo physically, human na nag-ayo spiritually. Ang sakit nga physical dili gid na maayo. Patyon gid taani atong sakit nga physical. Maayo lang nagkadiyot, patyon lang yapon ta. Pero ang spiritual nga sakit kung atong pasayloon og magpasayloay na ta, maayo na sa hingpit ug makasulod pagid ta sa hingpit nga pahulayanan didto sa langit. Wa nay masakiton, wa nay paralysis, ang tanan himsog ug malipayon. Manindog ta mga masakiton.
Sama sa mga higala sa paralitiko, masaligon kitang mudangop sa Ginoo diha sa atong panganyahanglan ug moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan ang mapasayloong katilingban, nga padayon niyang isangyaw ang kapasayloan, nga bunga sa buhat sa pagpangluwas ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanang matuuhon, nga sa hingpit masabta nato ang sakramento sa pagpakighiuli, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nagbangi nga mga relasyon diha sa banay, diha sa katilingban, ug diha sa kanasuran, nga ang kapasayloan nga dala ni Kristo mubunga ug mopalambo og kalinaw sa kasing-kasing sa matag tawo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga naay balatian, sa kalagman o sa lawas, nga sa walay puas, mulaom ug mosalig sila sa kaluoy sa Dios nga nagtinguha alang sa kaayuhan sa tanan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pa ang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nanag-una kanato diha sa pagtuo, makatagamtam na unta sa kalipay ng walay katapusan dito sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Makagagahom og maluluyong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa pagpaubos og dakong pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini, mutubo unta kami sa pagkasantos o gitugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kadinyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesu-Kristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Inunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalidaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sama ang gugma sa Diyos salang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao gipapa.
pasaylugugma ihatag sa Dios dul kaniya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian kanunay maghari siya inaud imong pamatiyo. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine healing. Nya kining maong gahom mulihok rani kung magsigi sa taggamit sa iyang divine forgiveness. Magsigi tagpasaylo sa atong isig katao. Salamat sa mga tao nga naayo sa ilang mga sala, labi na ning kadaw niya ni share ngan hinato sa ilang mga grasya nga finansyal na malit nato og mga slots. So as of yesterday, ang atong DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga slots para sa pagtukod sa atong kumbinto, nagsugod na rabata, niabot na og 17,107 ka slots ang atong halin, na apay 37,893 ka slots nga available. Nya sa ato sang special slot na Santo Niño's Joyful Power or SNJP para ni sa atong pagsaulog sa atong pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya sugod rong January 18 hangtod sa 27. Ang ato sang halin as of yesterday niabot nag 1,663 ka slots, na apay 13,367 ka slots nga tag 100 per slot. Ato ning hotdog palit ha, sa di pa mo abot ang 27. Atong pakpakan ang tanang na malit niini. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutaris Hostia, qui